Dinuto na no. Kaun sa na kakuan. Yun. Dinut na. Please. Try natin. Kami na nakiana proper tools ng kuan ba. Giduk-duk-duk na nausahay. Biyahe hindi way kuan. Muluag ba? Di mo pidalan. Tangan ho nagrasa ni agi. Ito yung ipapalit natin. Lagay. Butangan tugkon ya, grasa. Grasa. Asa? Ana, daw. Kane? Namay grasa daan eh. Seal. Ano yung siran man eh? Di ako man baga nadaan. Dojo na? Kung tanggal. Di ako nadaan. Ay, dojo. Gabir. Oo. Gabir mo dyan. Katong spacer, yung tangan, tagsa. Mana? Ana. Kuan ang kuan, tulo. Malaki. Ito ang malagyan. Oo. Kuan tong lihok no. Kuan na tong lihok.
Ito yung pinalito. Kalog na eh. Kano ya? Gamay? Yan eh. Maganda talaga ng ikot na gano'n. Lambot niyan. Halutik. Iba talaga halutik.